ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Dunay panultihon sa kinaadman, nikil first try natura de. Nothing is done without a purpose. Way mga paghitabo sa kalibutan, mga nindot ug maayong hitabo, gikan sa kabubuton sa Ginoo, pagtugot sa kinaubisan sa mga dautan, nga hitabo sa kalibutan. Nasa Roma 8:28 mingon San Pablo, bisan ang mga hiwi o gyabag nga tuno sa panghitabo sa kalibutan. Ang baliko nga kahoy may matulid sa Ginoo pagpadlis sa matarong nga daan. Mga igsoon, ni kaunom nga pung ni Jesus sa cross, consumatum est, natuma na, natapos na. Pero dunay daghan pang wa matapos. Nga nangayo sa kamot ug dugo ni Kristo aron siya manubos pag-usab. Pero kausad naman ang pagpaubos. Pagpaubos sa Diyos nga ang iyang pagka-Diyos na himong tao aron magpakamatay kanato siyang tawhanon nga kinaiya kay iyang pagka-Diyos dili man mamatay. Si Bayulita, usa ka batan-on nga babae, mga 15 edad ang panuigon. Diyos nun kayo. Kadlawon pa umata na kaysa alas 5 sa buntag, musimba kada adlaw. Malipayon kayo ang ginikanan sa maong batan-on tungod kay nakita nila unsa ka kinasing-kasing o bunga sa maong iyang pagsimba ang iyang kabuutan. Kay may eskwela pa yun, magtuon. Mutabang pa yun siyang inahan sa mga buluhatos balay. What a tremendous care before the eyes of the world and the eyes of God. Pero usa ka masulupon nga hitabo nga pabutas pamilya si Violeta sa pagpadung sa simbahan. Sayo, pasado alas 4 sa kadlawon, kay alas 5 man ang misa. May milugnot kaniya o giguyod siya, suwa siya, may bawog, asa siya padung. Dito sa dakong daruhan nga bagong nanubo pa kayo ang mga mais. Iyang gisinggit ang katapusang kusog sa pagpangayog panapang. Pagpangayog panapang sa barangay captain kung dulduol sa ilang balay. Labaw sa oh my God, where is you now? Gilugo siya sa to kalalaki. Dagka mga bunog sa madyang lawas. Ni pauli ang nagdangoy-ngoy nga makaabot sa simbahan. Pagkakita sa iyang amahan, gisugid sa anak nagputol-putol nga tingog sa iyang kasakitan. Ang amahan ibot siyang pinuti. Utangon ko kinabuhi niya mga tawhana. Tugani ko, nakaila ba ka? Wagid ko kaila tay. Wag ko kaila. Wa ka kaila. Pero nakaila ka sa Diyos. Oo, tatay. Isangpit ko niya. Tabangan ko niya. Pero my God, where is you? Where are you? Nila ito gamiton itong is. Mahinigong mga isoon. Dakong kalikut-kut o kasuko samahan, batok sa Diyos. Ayaw na pagsimba. Ningon ang amahan siyang anak. Di, natamutuo nga doon ay makagahom nga Diyos. Makahimo ba ang Ginoos pagtugot bisan na lamang kidlat sa kilat nga makapugong niya itong kabanyagang mga tao? Wa siya mohatag. Imong gihatag, imong mga panahon, anak, ngadto sa Ginoo. Busa, ayaw na pagsimba. Ang inahaddangoy-ngoy, ug mingon, no. Wa pakuwad ig pagtuo nga doon ay makagahom nga Diyos. Ayaw na lang pag-apil. Lucia, iyang asawa. Ang pare nakabantay nga, wala makita niya ang batanon nga musimba kadadlaw. Musa naghasol ang pare, nag-uul tungod sa kabuutan, ug tungod sa kanunay niyang gihandom nga malagmit mamadre ning mabayhan bata. Niadto siya sa balay. Nituktok, way ni able. Nisaka siya sagdan. Gisuwayan niya tuod ang pultahan, nable. Ug nasugat sa pare ang dako kayong Santo Kristo nga lansang lugar sa pultahan o sa dool sa bintana para daling makita sa mga pamilyang musaka. Nilingkod ang pare dito way tingog.
Niabot ang amahan nga siga kaig mata, nilingkod tubangan niya, ug niabot sa danginahan ang labing ulahi, ang batanon nga si Violeta, nga duol rasad sa gilingkuran sa pare. Way tingog ang pare. Wa say mga po nga makapkap niya ron paghulagway sa kakatarungan nga mahilis ang kaligutgut ug kawala na ipagtuo sa ginikanan. Way laing nahimo pare. Kaya diya may dako nga Santo Kristo ihangad siya. Nanaligdig siyang mga mata, ang mga luha. Dili luha sa bisan unsang kaligutgut ug panimaos sa banyaga, kundi luha so sa kadakong pagtuo nga mahilis unta, pinagi siya mga luha ang kaligutgut sa mga tao nga wan ay Diyos alang kanila. Samtang nagtutok siya sa larawan ni Santo Kristo, niapil pagtutok ang amahan, niapil pagtutok ang inahan, niapil pagtutok ang batanon Violeta. Mitindog ang pare, gigakos niya ang amahan, ug nangayo siya dispensa, ngadto sila sa kusina kay doon na siya ipangutana. Samtang dito sila sa kusina, ang amahan nagpangagot ang ipon. Magpabilin ka padringaw sa kapare nga way Diyos nga maluluyon, way Diyos nga gamhanan sa pagpugong sa unsaman nga panglupig ug kabangis nga nitabo kanamo. Gibuyan sa pare ang pagkakos sa maong amahan ng mingon. Dili ka makahandom pagpakli sa nangagi nga panid si mong kinabuhi. What do you mean, Father, with that statement? Wa kay nahimong kadautan o kasalanan. Si mong kinabuhi, dili ka makatug-an ako. Siga ang mata sa maong amahan. Mihilak sa maso sa kabata. Nagdangoy-ngoy diya sa dughan sa pare. Father, it's I'm responsible now. What happened to my daughter? Why? Sa batanon pagkupadre, nanglugo sa kog mga babae, mga batanon. What? I raped women, teenage girl. And this is what happened now that I know. Ningon ng pare, nasuwat nas balang kasulatan. Nga nga itong mga sala nga nahimo sa hayad to paningla sa itong mga minahal sa kinabuhi. Wa katingog ang amahan. Ganina ni tutok ko Santo Kristo, may mga luhang inilugay pagguwa sa akong mga mata. Naibaw kag unsay kahulugan na to? Bruno, wa ko kay baw padre. Naghila ko. Naghila ko kay gusto na kong ubon sa akong kasing-kasing. Ang nagsugod na paglutaw sa pagduda nga doon ay makagahom nga Diyos. How innocent your girl is. If I were God, I would bring tremendous punishment of the three cruel men. Ningon ang amahan, Padre, ayaw na pangandoy niya na. So many souls are converted here in our parish because you are holy. You are loved by the people because you give everything they need that can be somewhat answered by your bulsa. Maluluyon kay kas mga kabus. Buutan ka. Gwapo ka. Pero ang imong naong naliwat sa Ginoo, mapabsano, nagdagway. Way mga babae nga nanuol ka nimo kay nahadlok sila. Nga tingalig, iduso sila sa yawa tungod maibog sila sa pare. Pero tungod si mong kabuutan o kabalaan, giila ka nila nga langit mong amahan. Bruno, amahan, sa batang gilugos, you are preaching upon me. Nagwali ka kanako, Bruno. Gidungog sa Ginoo nga akong pagampo, mga luha, nga dili unta magguno mga akong kasing-kasing sa maligon kong pagtuo nga dunay Diyos. Karon ibalik kay mo kong gisultihan sa tinuod. Bruno, ibaw ka, na mamayad sa atong mga sala, na mamayad sa kahugawan sa kagahapon sa atong kinabuhi, ug malagmit sa imong bahin, na imong anak, na itabuan
sa gipanghimo nimong dautan sa imong kagahapon. Ayaw nagpakli ang imong kagahapon. Pabalik ang imong anak sa pagsimba. Gitanaw, gitutukan ako si Kristo, samtang nagtutok ko kaniya, sa diyang nagkubo-kubo akong dughan, sa pagsugod o dili na pagtuo nga kaniya, apan ang Ginoo mingon, tanawa ko, Padre Biano Mengas pare, unsa may saan ako, unsa may nabuhat na kong kadautan, unsa gihimo na ko nga paninglan ko, sa buhat nga mangilad, kung doon ay mangilad nga akong nabuhat, kay nagpakatao ako, ug sa akong pagpakatao, sangpit, ug hingkod, ug sangkap sa akong kinaiyas pagkatao. Pero gidaog na ko sa akong pagsalig samahan, pagampo kanunay samahan, busa way mga tentasyon nga nakabuntog ka nako, Bruno. Busa, ang akong mga luha, sa pagduda nga doon ay Diyos, doon na gid ay Diyos, kaya sangpit ko siya, unsay katarungan. Huwag ikaw mitugan nga, doon ay mga kagahuman. Sayawa nga nagtukmod kanimo, kay daghan sa kagilugo sa batanon pa ka. Padre, sa akong buhaton. Ngayong buhaton mao nga ang imong anak na mayad sa imong saha. Huwag ko kita nimo sa simbahan. O ang imong asawa. Panimba mo. Pangumpisal kay karon Biyernes Santo, makadumdum ang Ginoo, paghikap kaninyo aron nga may sama mo sa inyong anak. Mga igsoon, the question is, where are you, God? Diin maka o Ginoo, hay ka magtago nga nihunong man ang imong kamadapigon ug pagka among tigpanalipod ug taming sa mga kadautan. Ang Ginoo mingon, nainumdum ka, Padre, sa Roma 8:28. Gitugot na ko manghitabo bisan ang kadautan. Kay mahimo ko pagtulid sa balikong kahoy ug linya nga tulid para sa kayuhan. Maigsuon ang ikaw unom nga pulong sa Dios. Pulong ni Jesus diya sa cross. It is finished. Consumatum est. Nagakahulugan nga ato dayong kaluwasan, dili ta magsandig lamang diya sa gahom sa simbahan. Kita man ang simbahan. Kinahanglan mukuyog ta sa pagtulunan sa simbahan. Mukuyog ta sa pagtuaw kanunay sa mga kasakitan sa uban. Ug tingali ang katawhan wa may tabo. Wa may bao, rather. Nga sa atong simbahan, daghan kayong mga madre, mga mungha, nga luyo sa parel tuwa nagampo sila adlaw gabi. Mga munghi, mga lalaki nga luyo sa dagko kayong parel tuwa nagampo sila nagsakripisyo para kanato. Og mao na ang gikinahanglan sa atong simbahan. Nga dunay mga tao nga katigong mo bahin silang oras sa pagampo kanunay. Kaya tingalig mo singgit niya tapaingon, God, my God, nganong imo kong gibiyaan, why do you abandon me, my Lord, my God? No, God is everywhere. God is in our hearts. Ang Ginoo nas tong kasing-kasing. Pero magsugod ta paghandom sa pamayad sa atong mga sala. Dili ta kabayad. Di ta kahimog sakripisyo, bisan unsang sakripisyo, bisan paghutdon, pagpatulo ang tanang tuo sa atong singot ug dugo. Dili ta kabayad. Only the blood of Christ that paid up our sins. Muna na suwat sa Biblia, nasa libro ni San Pablo, sa Hebrewanon, sine iposione non fit remesio. Nga gawa sa pagpaaga sa dugo ni Kristo, way pasaylo nga atong madawat. Mao na nga ni arong Biyernes Santo, mututok kita ni Kristo nga naigugma kanato. Wa siya mga igbaos. Pinigayo siya sa atong pagtuo nga bisan uyukon ta sa mga pagsulay. Tingali mo abot sa atong panimalay. Sama ni Bruno, niabot siyang panimalay. Tingali mo singgita, hay na ka, Ginoo. Tingali mo singgita, nganong imo kong gibiyaan, Ginoo. Wa siya mo biya kanato. Karon og sige hapon sa atong mga pagampo, pagpaduol kaniya, ug labaw sa tanan. Labaw sa tanan. Maong pagsalig kaniya.
Mabasa sa Mateo 26:41. Mingon si Jesus, ayaw kalimti tao, pagampo kanunay kay ikaw makadaog sa panulay, makadaog ka sa panulay. Kung magampo ka without prayer, we cannot overcome Satan. Musa magampo ta. Ug dunay gihunghong sisira ka nato. Likay ang okasyon sa sala. Di inay mga tao nga mga dautan mahugaw, palayo. Kuno nay nang libak diha, palayo. Kuno nay balay sa kailayan, bayranan, sa kalipay nga lawas nun, palayo. Sa grupo sa mga taong mga dautan, palayo. Likay sa okasyon sa sala. Kini ang pag-ingon ni Jesus. Ako natapos na. It's finished. My mission, my blood shed already for all. Not only for this generation, but the coming generation and the past. My blood is ever ready. Po sa mga hinigugma kong igsuon. Mutuhaw usab kita Ginoo, makasulti unta kami, it's finished. Nahumana ang among mga sala, gilubong na namong kasalanan, nabanhaw na kami human sa kamatayon sa mong sala, sa bagong kinabuhi o Ginoong imong ihatag kanamo. Gusto kaming muhilak Ginoo pan mga luha na mo ay kapuslanan. Nangayo ka, the courage of faith, ang kaisog sa usa ka pagtuo. Salmo 60 versikulo 12, ihatagan ko kamo og kaisog sa pagbuhat ug maayo, kaisog way kahadlok sa pagsangyaw sa may balita, kaisog sa pagpailog, kaisog sa pagpaubos, nga mubunga ka na ug usa ka kinabuhi nga balabag para sa langit. Ang balabag o krus, dunay duha ka forma. Ang buhos, murag puste, ngato ng relasyon, ngato sa Ginoo, nga mutuon ta siyang pulong, musimba ta, muampo ta. Kay balaod sa Ginoo, usa siya mga sugo, ngatong buhaton, maugyod ang pagsimba sa balay sa Dios sa simbahan. Matag Domingo kung mahimo kada adlaw, aron makakalawata sa kasiguruan sa atong kalawasan. Ang Eucharistia. Si Jesus mingon, kinsa katong mukaon sa kong unod, minom sa kong dugo, ako mupuyo kaniya, siya mupuyo kanako. O kanang tawhan na makaangkon o kinabuhing walay katapusan. Kalawatas mal nga lawas, Ginoo. Unya doon natin makaatbang mga kahigalaan tingali nga magbibiay na to, dili ta mo bawas magbibiay. Kung nga itong tinuhuan doon na mo bibiay, sa bisan unsang pamakak o pagbutang-butang ka na to, pahiyom sa imong kalag, pagpasaylo kanila. Natapos na. Natapos na ang atong kasalanan kay gibayra ni Kristo. Ang wa pa matapos, kita nga magsugod sa pagtultol sa dala ni Kristo, sa pagpangitag mga kalag alang sa kaluwasan. Himua ka na, himuon ta, apan mangandam ta kanunay, nemudat kod nun hapit. Dilit na makatudlo sa uban sa butang nga wa tay kasayuran. Natapos na. Ginoo, ihatag kanamo ang kadasig sa pagtuman sa among tulumanon nga pamahuman, pero ang imo natapos na. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen.